Balor 20 million pesos nga pagsemento sa dalan sa Barangay Upper Gumay, lungsod sa Pinyan, padayong giimplementar. Dawaton nato si Lori V. Cabilin alang sa dugang detalye. Human sa 1 kilometer road concreting project nga gihuman kaniadtong tuig 2018, laing 2.1 kilometer road concreting project ang gibubo na sab sa kagamhanang probinsyal dinhi sa Barangay Upper Gumay, Pinyan, Zamboanga del Norte. Gipadayon karon ang pagtrabaho sa 20 million nga road concreting project sa kagamhanang probinsyal sa Barangay Upper Gumay sa lungsod sa Pinyan, samtang miinit na ang panahon. Ang kasamtangan nga gisemento nga dalan adunay gitas-on nga 2.1 kilometers ug gilapdon nga 5 meters diin lakip sab niini nga proyekto ang pagbutang og mga tamburong. Gibana-bana nga mahuman ang maong proyekto sa bulan sa Marso ning tuiga kung magpadayon ang pag-init sa panahon. Nasayran nga gisumpayan niini nga proyekto ang 1 ka kilometro nga gisemento nga kalsada sa kagamhanang probinsyal niadtong tuig 2018. Si Barangay Kagawad Dindo Pluma uban sa iyang mga kauban nga konsehalan nga sila Kagawad Jolifer Lapa, Kagawad Agustin Pusta, Kagawad Edwin Serrania ug Kagawad Randy Duhay Lungsod ang mipaabot silang dakong pagpasalamat sa kagamhanang probinsyal pinanguluhan ni Governor Roberto Uy. Gipanghinaot sa Kagawad nga magmalipayon ang tanang taga-barangay niini nga proyekto nga sumala niya ilang gipangandoy sukad pa sa unang panahon. Gipaambit niya nga kaniadto gumikan sa kamaot sa ilang dalan, magkaligid-ligid yod ang mga gidinhi ug lisod ilabi na ang paghatod sa ilang produkto ngadto sa lungsod. Unta magmalipayon tatanan kay naabot atong project nga niin namong ipangandoy sukad pa gini sa unang panahon. Sa unang panahon grabe yun na di kurmata ligid yun daw. Amo nga produkto diri di gyud magkadimaw. Maglisod yung abot dito sa lungsod. Pasalamat ko dako sa atong halandong gobernador nga hintabang isa ning barangay. Usap po niya ang gitabangan. Kami tanan sa Barangay Upper Gumay, katawan sa Upper Gumay, andam gini mutabang ug unsay makayoon ni gobernador o magilanan sa namo. Pasalamat ko sa among halandong kapitan nga bisan tuwa sa pikas pero hintabang gisa namo nga mga kuan gining projeka. Support gid siya. Gawa sa kasamtangang proyekto sa probinsya, nakaangkon ug napahimusla na sab sa taga-barangay Upper Gumay ang 1 kilometer road concreting project sa kagamhanang probinsyal sa 2018 ug ang 2 comfort rooms sa Gumay Elementary School. Samtang aduna pa sila'y kuhaunon gikan sa probinsya nga 3,000 meters sa hose alang sa ilang water system. Dugang sabdilang gipangayo ngadto sa probinsyal nga kagamhanan nga mapulihan og box culvert ang ilang spillway ug matukuran og mini covered court ang ilang eskwelahan. Gikan dinhi sa Barangay Upper Gumay, lungsod sa Pinyan, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.